everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Ayaw lagi pagtabi. Kay bahong tuba ang imong baba. Mamalit na ta. Aha? Nahala, sige. Kuyog ko ha? Kay mamalis kong bag-o na kong sinina. Ano sa kay akong kwarta. Ikaw dong, Ryan. Pagpalit siya bag-o ni mo. Kay, tulog ka tuig naman tingin ng imong gisulob. Ani, padyok na. Nani mahop kang tunaan sa kabaw. Oo, intahan ka looy. Gwapo man ka. Gwapo man ka. Now, kung mag-side view ka, mura kang si Coco Martin. Kung magtalikod ka, mura kang si Ricky Martin. Hala? Murag, pulis Martin. Martin. Dili Martin. Martin. O kung mag-atubang ka. Tara, lugoy. Ay, sige, pamulatik Ay, ya. sa pagit kumahuman ka ni. Kapoy Kung mo. mag-atubang ka, mura kang si Isa. Daniel Padilla. Gwapo kaysa. Pero kanas Daniel Padilla, akura! Putlat din na si Daniel Padilla tay lugoy kay ikaw man ka na. Ha? Budlat man ka. Hinawayon ni bata. Hinawayon ka kabata da. May kapaliwatan da. Nanayim, lato na ta. Tempa. Hain naman. Oh, Ay, gano'n naman, Sab. naman ito gidana kong imported nga bino. Ay, ito na. Ito na si ilaw sa abuhan. Time sa magkuha ko sa kabutilya. Magbaon ko. Tara, Lia. Ganong gisuod ko ninyo dire. Ablihin ninyo yung giprisuhan ako. Kundi ka palang unta magmagahi sa imong o. Dili ta unta ka ibutang diha. Tinuod na. Ikaw ba? Mura magkagdili na mo anak. Uy! Gahi man kay kag Kung tinuod man ko ninyong anak, mas maayo pag namatay na lang ko sa bata pa. Dawata na lang lagi nga ungo ka. Aron hapsay na ang imong panghuna-huna. Ayaw libuga ang imong kaugalingon. Niyan na! Uy! Niyan ang pagkaw na imong gisugo. Madamis ka. Ablihi ka na gamayng bintana nga giprisuhan ni Ira May. Ipalusot ka na pagkaon. Oh, madam. Matuman. Nablinan nako. Ako nang ipalusot. Lusot. Nana, prinsesa, ay rami. Gisado na. Doon na say adobo nga sinarsahan. Nay kanon. Lusot. Ira May, mituto ka raman gud. Kaon. Kaon na. Kaon. Prinsesa. Nero. Tuy. Usa ka na. May kuyamoy sa tao. Ug doon na pa'y singsige na apil. Sige na. Prinsesa. Kaon na. Tuy. Ang adobo sab. Dunggan sa tao. Nyer tikoy. Di ko mukaon. Dali mada. Dili madang magpakahilom pa ko. Hoy. Ayaw ko pasok kag maayo ha, ay rami. Kay lubagong ko ni buktuta ron. Ayaw ko pasok ka. Ano ako mailumagon? Tingalig mapasakitan ka, ay rami. Usaban! Ako'y muhungit ni mo yan ang pagkaon nga naa si mga tubangan. Gusto ka ba? Ayaw. Dili ko magkatunan ang inyong gindot kapag haon. Bisan
Kalay. Karni sa tao ka nang inyong ipagkaon ako. Dili kungo. Dili. Ni mo, prinsesa, ay rami. Mura man kag nakaminos natong mga ungo. Dungganan patas dili ungo. Ungo man taon ka, prinsesa ay rami. Kaliwata, maubitaw. Nawa kapadya kay kaliwat. Rata, di ba niyo? Dugay mo man akong sultin niyo. Natod na ako, naglagot na ko ha. Dugay mo. Kaon! Ayaw na lang sultin niyo. Kay dugay maning ako niyo. Diba, igo ng imo? Kaon na, Irami! Aron dili ka mamatay sa gutom! Mahalag mamatay ko sa kagutom. Basta kay di ko mukaw na ng karne sa tao. Kalamian ni. Lamian ng tao. Ito na. Ako yung masulti. Dili ka pamukaon sa pagkakaroon. Imo pa ka nang gibalibaran! Lamisa. Apan sa umabot, hilong buktot. Sa umabot, magpangita kaunya niya ng pagkauna. Mian na. Dili ka na mahitabo. Dili! Pamauli ata. Nakapalit naman ta sa atong tuyo din sa merkado. O nakapalit na sabta Ay, sa sa- atong masudan. Oh, lugoy. Ano sa mga diha? Nagsige ka malang og tungab diha. Ilang kabalaka dong. Ay kabalaka. Wapa ko mahubog. Usarag mo tili imported. Bantay bitaw, bantay bitaw. Oh, di pa rin kahubog na ko. Bantay bitaw. Dos ko rin. Tuta sa akong mga bagong sinina, uy. Hasta sa akong mga duwaan, oh. Oh, pasalamati sa Idin, di Alia. Pasalamati. Gina. Wa man si Miga Idin. Ani lang. Ipahatod na sa hangin. Gi. Pasalamat. Sige, Tatay Lugoy. Hangin! Jesus. Ingna si Miga Idin, ha? Salamat! Believe ka din bata mo ka Sige mandaran. na. Pamauli na ta. Uy. Ucho na. Ucho mo na. Igapos ganila ang tigo. Na. Nagapos na to siya. Nagapos na. Manuhin taon mo sa akong bana, uy. Nasayo mo sa inyong ito. Ginoo ko. Ayaw itaon ninyo ko sa akong bana. Ayaw ha? Ayaw. Sa saan ang tiguha nga inyong manggigapos o inyong mangpatyon? Ayaw mo ha? Ungo ni siya. Usa? Ungo ni siya? May kamatuoran ba mo nga ungo ng tiguha nga inyong gigapos? Ito. Kaya matawa kayo. Nagtuwan ka. Nasayo po. Dili taon ungo ang akong bana. Dili siya ungo. Tayo paragod. Natuloy mo po ang mata ni kinituwan mga ang dugo ni Aris mata. Tayo ka. Hey, burod ka ilam ko niya. Uy. Manindahay mo nagtaho. Magsige na siya suroy. Aron ibasiyan ang taho kayang iyang gida. Di man ni ungo. Ha? Sabaya! Tarong mo ha? Kamu rin daoban ako noon? Ako'y daoban ninyo? Ako inyong daoban? Noong sa? Dong. Tanaw na ta. Naawar ko yung mga tawahan na. Basig maawar din sila mga ungo. Pamutli ko. Doon yan. Pamutli ko. Kalma lang una mo. Akong sutaon kung ungo ba gining tiguha nga. Oy. Gihikap niyo ang pulso. Gigikap mo ang pulso sa akong bana. Ano na? Usa may pasabutan na gihikap niyo mo doon ay ang pulso. Dong, kung kinsaman ka, tabangin tao ng akong bana, Dong. Bantay ha? Bantay dong. Mao di ay. Mao di ay na ingon ini siya.
Kay doon na siya nakaon. Gipatakdan siya pagkaungo. Amo ba? Ayaw! Amo gini na. Ayaw! Ayaw mo pagdali-dali. Kaya nasayop sad mo sa inyong gituuan. Gipatakdan lang siya. Pero wa siya mahingpit nga ungo. Mohangyo lang ko ninyo. Tabangan na to kining tiguang. Dili na to siya pasagdan nga makabig siya sa mga dautan. Sige, gapusan ninyo siya og tarong. Og ang yuon nato ang kapitan. Ngawaman nato ang sakyanan sa barangay. Itungas nato siya sa bukid. Edong, maluoy ka. Tabangin taon na nga kong bana. O Lola, ayaw ka balaka. Kutob sa ko mahimo. Tabangan ko ang imong bana. Wa gihapon mo kaon ang imong anak. Hapit na mo gabi. Gibati ko nga gigutom na gyud si Ira May. Kinahanglang mo kaon siya. O niya, dili man mo kaon. Mukaon siya, Tikoy. Unsaon man nato siya aron mo kaon. Lipaton ta si Ira May. Aron mukaon siya. Oh, Lakaw. Pagkuha og karne sa freezer. Pagdali. oh, sige. Magkuha ko. O niya, unsaon man nimo? Giingnan ta kang pagkuha. Mangutana pa yun. Kahig o. Kita ka ni ining akong pad, ha, Tikoy? Kita. Oh, kay mo kung unsaon na nimo. Diyan na kay. Ilaron ko ang akong anak. Kinahanglang makakaon siya. Aron dili siya magutman. Ug ang akong gusto nga makakaon siya sa amo yung mga pagkaon. Dira. Dira kan. Dira. Ibutang diha sa akong atubangan. Akong ibutang din sa may lamisa ha. Sa imong atubangan gyud. Wa na. Samot nga di mo kaon ang imong anak ini. Ay, labas mahinuon ning atong ihatag niya. Dili pareha sa atong gipahatag ni Buktot nga giluto gyud. Tanaw lang, Tikoy. Oh, Ayaw pagdaghag langas. Kay magpahigayon ko sa akong ritual. Padaplin ko'y. Layo ko gamay. Oski linaplin. Tanawa, unsay imong nakita, Tiko? Isda! Isda og kamuting bagon! Hala! Lamato nato si Ira May, Tikoy. Aron siya mo kaon. Sama sa atong buhat kung magpatakod kita sa mga tao. Aron sila mamahimong ungo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.